Majong adlaw ni jung tanan sa judes na nagbako nagdungag nas nanay og kamuti. Arang inita pa gajud ka adjo ja lami bitaw si Jakay na ilhan ka nga lami. Aga ko galibog kog mao banang ipamahaw or karing saging nga kagubot ang isagol sa ahang oatmeal. Ako naanad gajud ko ang pamahaw oatmeal og dinhabutangan gadig saging nga toppings apple. Kuhaan sa nag-ininit og oatmeal kay to aman datos kusina. Magkuha na pugog panaksan og kutsara kay muuna man gajud kog pamahaw nila kay maikag lagi kog unsa ilang panganon. Agsialyan nasa juman na mata. Actually sa jud gajud mi nga mata kay dahi emergency na hitabo ganin ng kadlawon. Nanawag ni gambulan siya kay si manang hilin gipadas ta tagbilaran kini andar ag jang gallstones. Nja sila mamaalig si Tiri na malik og higda aga ko kay wanam ko mobalik og higda kay wanam ko ganay man nag-decide ko nga mamahaw na ko. So hapit na ko mo 40 weeks wa paghapon ning progress agad ang mga signs ug symptoms sa libor wa man jud taon karong sunod adlaw pa may magkita sang ubig unsay amang desisyon daani. Gamay ra. Ikaw. Bao. Pagkus isda kaning gahi lig ayos pa man hawit takyo man. Sagdi naman kay Luoy. Gastorya day mira ni about sa iring kay nangawat og isda nakita naman nagatangag og isda. Jara maginas na nga sagdi na laman kay Luoy pag gikatasan dito kay angkan ba dyan mang iring na anak tulo ka bukuting. Ang pamahaw sa oatmeal upat ra ka kutsara. Jarang daghan og sabaw ba. Kaya mo pangbutangan ni si saging. Karong adlaw day guys, wa pa mo pud mo sakit gajud hang tijan nakasinabot mis na nga mutanda mis hang igsuon katong naoperahan bitaw pud dito sa gallstones ug appendix. Katong bago pa to dyan naoperahan nakabisita si nanay aga ko agad ko kabisita dugay na may wa magkita. Anja mo nang muuban ko karon kay ara makakita pud ko ni ja basi mga anak nako samot nagajami di makita. Ja pinangga pa nakajong nanay ni ja mga anak laki kay upat ra lagi ka buo. Kay ba mo guys agahang breakfast grabe gajeng kalaay kay ako gaji kinaunhan mamahaw namang tanan daari. Ako ra gajeng usa diri sa kusina magtikaw-tikaw basta pamahaw. Lamay kadto kamuti no. Aga ko na gadto ko nagtanos kamuti siguro mukaan ko ra ni bisag usa ka buo. Bao oy galibog gadto sa iyang kanon daning duha. Lami ang padikag kamuti nya madaghan na dyan nagkaon. Kini no hang oatmeal grabe ra man ni gamadja kay upat ra man ni ka kutsara pero halam gidaghag sabaw. Manang ang daghan tan-awas panaksan. Jatang butangan daring saging. Buang pangga konsumisyon man hinuong ko kay gusto ko mukaon daring saging. Gusto mo po kumukaan daring kamuti. Arali sira lagi ka adyo mag-diet hinuon ron. Labog sa una naka-diet pa ko karon di na dyan magsilbi. Kami ratang duhas ka bang daari kaya pa man sila ganahi ag salya na kay to mang pangnanay gasunod-sunod ag sinanay galuto nas nanay og kuan inin-unan kay ipares nila silahang kamuti kay kamuti magilahang pamahaw unja requested ni father ini unang mother kay lami ka dunis nanay mo. So nakadesisyon nako nga mukaan kog saging oatmeal mukaon pag ko og kamuti pero ginagmay ra. Sa tinad bitaw guys kay gahapon pag ko makatilaw daaning saging lami man day pud si Jaja grabe ka mako si Jaja murag duha na siya ka buok tundan. Dapat half rank kadendaan ni kay arang makua ka adyo ja arara ba puding katamis. Unja kay mimrom lagi ta sungkaban nga laog ka adyo aw atang ahot dun ng isang buok ingani rang buhatin guys ara ning tadaron sa kutsara pero nigabot dres panaksan ahagya pa nang gutad-gutaron kay gusto kog pino biton jam tagsap ito gadzagid hang lasa goy kalasa-lasa ning oatmeal kay ag plain man hang gipalit kay aro bitong zero sugar o zero cholesterol bahalang mag sugar ko sa kuan na laman kanang gikan sa saging na ra mga flavored nga oatmeal karon pero grabe pag sugar tag-as ka jung gitan-aw diha ganitoy banana flavored pero murag di magsilbi ko to grabe tamisa jay gaman hag-ad-ada na ha pa ning gutad-gutaron mismo sa kutsara kay arong mulata agad si Saba halos agad ni Sabaw higop na ni murag sabaw ra ni tanan kay naghanag hanggi sabaw. Okay ra man panigdinan na usad-anan kay hanggi basa ag kining oatmeal na anang pud protein pataban. Kita na mo ko sa video ni Doc Willie ung ingon siya lami kro ning oatmeal labi nagnakay mga maintenance kato mga high blood ingana kay kuan mo gud siya makatabang ni sa imong kolesterol. So agad ko makagwanta na ikagad ko sa kamuti magkaon lang pud sa kabuo kanang sakto rag size pa medium size ra. Arang lami amang gadyo dan saan nga namasang atubangan di mo jita kapagang ang kining kamuti man gud grabe mo gud ning tamisa. Ning taas ba si uguan sugar kay carbohydrates ba ni pero bintaha ka adyon si Jaspan na adyon na laman sig pan og taas gani kag sugar middahan alaman ning kamuti ja usara lagi pud kabuok di lagi pud sa kaplanggana ning usahay lagi di ta kapagang makakaon lagi pud garaming tighana ka adyo ako gajud guys guilty gajud ko ana labi nagdugay kung wa kakaon na ng pagkaonan na nabuang na makahurot lagi kog daghan kinahanglan di disiplinas ka og galingan jud na kuyaw ka adyo nung panahon na og magpalabi tagkaon kay mabitong nagbo na kinabuhig mga tao karon kay agkaon wanay pagungpugang ja saan naman ning pag-abri pa nas ta pero da pa may isa ka buok tilapia kuan ni fresh water fish so pwede ra ko daani aw parisa na lamang po natag tilapia wa sa manggod kuron mo kag mga isda bitong gikan sa dagat kay naglagay sa ikog taas nga iodine kay naa ba ni iodine daan nga ang mga pagkaon unja napay vitamins na nga napay iodine man nang bawas-bawas ko so man ang isda nga gikaon karon karang mga freshwater fish ja tilapia ra may ang kuan dari makaya-kaya sa una kay di mo ko ganag tilapia kay ang hitan ko karon paggas ko kay kakanon man kog isda pero nayusahay mangawat man sikos ilang isda nga gikas dagat. So pag magpangan pahuway gamay diyan diretso na pud mig panghipos kay modong lagi mi sa mga igsuon mabisita mi karon manas on mi nakapag-udlok dus bugas kay gahapon di man ning hatag bugas amo pong gihatag ag sako
Bahin-bahin rapod sa grasya nga nadawat si tatay kay anhi majinas tatay mabuntag sa nangka kay magpangin-hangin ja maminog radyo na kanang ijang gisabak na radyo na ni jang gamay. Ja kay kaning silang duas mother kay di man ni sila halos magbuwag manang nananghid si mother nga maato sa kuno ka radyo di man pwede si mother kagwantag magdugay dito so dali ra gid mi dito mga 1 to 2 hours or 1 hour gani siguro. Ja si Eliana kay namaho pa maning singgit nga ingog muuban ko no. Kay mingaw ko jang papagablir may jang itawag kay di man gyapon kay hilwas bisa gablir magyapon nagako manihang porma gas liblis gyapon kay grabe lagi nga limuta. Ang labaw marighang brana buwang na. Ah, di naman. Oh, dali na. Abril mami. Lulu nakini ato. Nakini. Nabinig ang cellphone usa. Hala ko asa di be. Asa di itong orange. Plus ni kurana nabilin. Duha ka cellphone to. Asa kayan? Asa ka ta prame? Tapos ilakap ko ka pera prame. Gimingaw ka ni ja? Hindi magdagan-dagan may magdagan siya. Na, ora may punudlay. Lele ko war magdagko. Maglag sa ko, pamampus ninja mo kuha. Dera man po dato mas pikas baryo. Nabili ng tablet na. Ada. Ato nag-tablet, di na ka mag-tablet ato kay mudo orat ang papagabril. Ta prame. Basta taglakatan rin ka sa kanila. Ato ras kuan. Nakatan Riso. nakita ko ni jangan. Kami ni. Timbo juga. Malangan-langan ta amang magama mo asim ka. Mandi ay. Tundan na laman, tundan. Di tundan kay sa tubong. Orange na laman. Oras naman. Doy, ako ko sa gabi. O di ba nang ako kay di ano? Orange na doy. Ha? Orange. Oras ang laman. Kaya may lang kagasa. Oras naman. Orange na nay. Di ko sila makita sa vlog yun sila. Gusto ko sila mutan. Nandun din. Makaliter ah. Ese! Kare? Jesus tabangan. Grabe mang mga siksiha. Ha magi mong ipukim. Ala, kantin man. Hagipok. Wednesday. Dek maigo kuno si Jack si Eliana. Yan na. Kaliptan man. Dali. Ikaw, tanam ka kang Papa-Gabriel. Ikaw, amin Papa-Gabriel. Dek kore ko sang bag doy. Ha? Kore ko. Ala ka na dito asa ba ka? Isi. Manguha magkarna ba? Wa man naga ikaw rin sang bag ba. Pamagig sa kanan ha? Magkita. Agi na. Magkita ba? Daw talong. Wa may nakatanlong. May nakatan. Nakatan ron? Wa, may nakatan. Wa hinog. Gusto naman? Buang. Taas sa bigyan nino. Dali. Ayaw naman pagpako. Unsa naman na si Jang panti? Unsa na panti hay ko ra magi. Sangat tagon akon kay mag sa bangso magkinalagi mo na kuan. Nay. Nay. Ala pili ya. Kaila. Ibalik mo so. Balik dek. Di mo guna dapat post ini. Lagi. Wan ba queen? Wa Ay, kailangan nga. Diana. Kuan na sa sana pa ko anan.
Uban ko ni siya kay gani. Garaming sa baas mga bata kay nagduwa man sila. Wa pa gajud ingeg totaling na adjo jud samad nag-usa-usa pa kuno sa init magud pagka adjo angay man ingani gud kanang nas aircon ba dya saan tamang wa man may bay nga na aircon. Hanginan nga ipa-follow up check up sa laban si kay na ako ni something sa tugan sa bawa mahadlok mo kumutanaw. Kini nga magwang laki mo ni sunod ni Terry kani si si Terry nga isa ka laki ako mo nang dengan mi danig dako mo nang maluoy lagi pug ko kay dengan ba jabig dako kami may batch nga igsuon bitaw. Kami daning uban na nagdako jud sa family house kay ang ubang mga magwang wa naman ko dutun kuan nila wa naman ko nag-uban ba kay nanghawa naman to sila. Kani si may kauban nagdako ug si Ate Jijin may las dengan mig banggi. Kamot sa basak mag-ani nga na mag-abis. Lati buok. Ito dali na. Kita. Dani ligil ko. Mga doon sa tao gahi. Gahi aja pag kana mo. Di ako tawag mo sa katong nakuha. Ang katulibon. Adjo ko nay, di ko nay. Tanaw na ko. Iwan ka bulo. Adjo ko pa tanaw lang, di ko ganahan maglok. Tanaw na ko dahil kung gabi. Di ko tanaw lang. Tanaw naman ko dis pangarena. Aliana pa im na ko yan. Katong kamanang murag dako ni kung dako ita. Kata prame. Nani ko ba? Patol sila bugas. Sige. Dara sa madal kan. Das cost ambulance sa ganun. Hindi sa kay abot ng Rizal City. Sabihan. Ni ano ni mo kung dito mo. Langan-langan na, hindi lang Kuno nga. Liya yung kusina ka mapagod palagi kay ang kamot ko dali. Kana lagi masakit ang kinod mo. Aran na kung sakit ang gabi ira. Lagi tay. Dari pwede sa milyo kay. Di man kay nari ko na matagdaran. Ultrasound kan dia ultrasound utro dito. Isda nga tilugon. Dari jabo. Sige na, jabo na kay mangutang ta. Hinaji na kay jang mga damage. Gadil maguning asawa sang igsuon ug kani bitang mga ingani mga abon, mga sarali, kaning singanan ni taf o singanan ni labanan ni personal collection. Mananginan nga muutang ko kay wa mo pud sabon nga na medyo lang makatabang pud tani siya. One man to pe ni Queen. Mangutang tangari. So ana ra tama natang vlog for today guys. Sige kapoy again jo igsuon nga baros sunod na ta mo bawi-bawi kay grabe magatagad sa bugan. Salamat sa pagtan-aw ug nakay time i-like lang pag i-subscribe, i-share pod. Salamat kaadto ninyo. Magkita ra ta tomorrow.